Doon na misagop ni Spike o sa makauban niyang mga iro nga unang ginudahan nga hinungdan sa kamatayon sa nagbuhi kanila. Sa ang social media post gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, nga wa sila makakita og rason nganong pugngan pa ang pagpagawas kang Spike o sa uban nga mga iro. Human migawas ang death certificate nga ataki sa kasing-kasing ang hinungdan sa kamatayon ni George Mayol, 63 anyos. Usa kini sa hinungdan nganong gihimong napu kaadlaw ni Dr. Hope Dejadena, ang city veterinarian, inay nga 14 kaadlaw ang pag-obserbar kang Spike. Si Spike ang ikatagdang ipagawas na sa nga ma-release alang sa adoption karong adlawa. Gipadayag sa mayor nga hangtod karon padayon pa siya nga makadawat og mensahe nga nagpakita og suporta kang Spike ug andam nga mo-adopt kaniya.